akong pag-anhi sa mga balay. Salamat yun. Wako nagdahong. Nanaagin mo diri karon. Lagi mong balay, Timel. Pwede naman makasuot. Tara! Ilabas na ni Jay Gordon. Nalaya! Tara! Kung saan nga nani? Bukal-bukal. Bukal-bukal. Sige. So, main buntag, mga men's, women's, youth. So, di ata ron sa church, kaya nangatol man sa Lister Mel, ang anuan, overnight permitting nato, ay opportunity po kayo, kay dili raman sa ron birthday niya. O, nilungan man siya naman ni Pastor, kay wedding anniversary. Years na mo. Wala nga. Celebration. Asa ba tanon? Lito na! Tanon, may 28 years na give me. Naigat kayo ginawa. So before ko magpasalamat sa among wedding anniversary, naho na to ang nag-birthday. Atong pa-istorya ko ng mga women. Yay! Hallelujah. So atong unahon, Sister Anan. Happy birthday. Una, uy. Okay, dali. Hi sis. Salamat sa imong pag-arigri sa mo. Ayan, balay, pwede ko na ako. Ulo! Salamat sis. Kuhan ako, marag ka ng 16. Kilayo ako di kaya. Bitaw ko anak ko, mga kaigsuunan ko gani Kristo, 39. Parang 25. Juan, ako kay happy birthday. Wala na yung live na to. Padayo live dito na nagwapa. Uy! Salamat. Salamat. Pagsulay. Sana naman pagsulay, pero ano rin yung dito ko ayanin mo rin yung mga more years. Good pa, 500 years. Magpusa na po na, no? Magtungkod na po. Happy birthday. Stage rating. Happy birthday, Mel TV. Thank you. Thank you. Sige, sunod. Si Kay Chacha. Wala ka ba ko ito? Hindi, wala. Ako yun. Ay, okay na na. Dali, dali, padali. Wala ko magkuda pa. Hindi pa sa sunod pa. In-inform sa nyo para mag-meet up sa nyo. Happy birthday. Happy birthday. So, kamo na surprise. Tayo ako kayo. Salamat ka sa inyo. Hoy! Go po sa surprise. May pangawat. Inood yun na, katamo ko kayo. Naghan pa ang kaigan na sa last week lang sa kanila yung pagpapalagan sa Ginoo. Isa doon sa pagsulay. Kay ang mga pagsulay ng mga kangayuhan. Pag-record. Happy birthday. Yay! Wala na. Dali, dali. Wala, 1.8 na lang. 1.8 na lang. 1.8 na lang. One part na, one part. Mag-stay mo na yung No words can express. Iniar ba dire?
Yay! Sunod, Teplinig. Mauna ni Ron. Bila na ba kumain din kita makaniguyo? Taas din na imuha mo. Mauna ni Ron. Sige. Sige na, gamay na lang tayo dito. Oh, bunalin yung luha ni. Hoy, asa pa ba? Asa ko ba? Birthday. Thank you, sis. Dahil lagi ito paglagi sa ginawa niyo. Salamat, sis. Pagpunta. Amen. Hallelujah. Oh, yay! Si Day Banban. Ingon na isa ba? Ate ay sama. Sis, salamat, sis. Yawa ka nagsama. Happy birthday. Happy birthday. Yeah. So, before na to, before ko magtorya, yung masantitan si Pastor, salamat po ka nga, kumplito po dahil sila ron. Yeah. So, atong unahon, ang iyahang pinamaguangan na anak. Si Dave. To bless your mother. Happy birthday. Yay. Maana meron. Yay. Iyak na yan. Ay, maalis siya. Ihumong na siya na ko pag alas 12 o no. Mga happy birthday. Iyak na yan. Oo. I love you. Oy, lawas. Sinuot ko na yung lucky si Big. Yes, a real man. Mga kabayang ko na kasi ginagawa Awas si Brad Elvin. Si Brad Elvin, hangad-hangad. Okay na lang, kuya. Okay na na, di pero ano ko nasa. Yay. Okay, sunod. Ang ikaduha, si Grace. Ang pinagwapahan sa kanang anak. Kami kababay. Nawapan sa tanan, kasi mo nusa. Ina, kadayalog ko pa. Tanto sa mata, uy. Ay, kwenta, uy. I pray over Uy, ay daw. Wish you all the best. This will be Kibaw ko nga, nadala na yung problema. Kaya na na. Yay! O karon, ang pinaka-thrilling, ingon siya the first and the last, the first and the last, kahinatag sa Ginoo, si Brad Lolo! Yay! Yung sa magpanguyabay. The first and the last, yung sa ni magpanguyabay. Yun naman ka? Happy birthday! Salamat kaya sa Ginoo nga. Isa pa sa mga pagsulat sa Panginoon. Pero,
Dili ba nga laki ba? Nalaikot kayong Ginoo, no? Sige, naman namin. Ako sa sila Papilon. Ang ikauna dire, si Brad Wing Wing. Oh. Hindi. Happy birthday, Ine. Sayang yung kung yung sa nagpapawayang ni Manoy. Wala yung tagalog. Paso, ito sila nagsugod. Tapos managlang. Bitaw. Ay, mo regalo. Salamat. Yay! Sunod, si Brad Russell. Sayang sa sa Sayod na sila. ito panahon na pamilya sa sila. Oh, siya, na-started. Pogi pa sila. Yay! Gano'n magpapagpusan. Yay! Sunod, si Brad Lito. Tuwarang pas. Pwede ko United. Huwag na lang usap. Kali, kay uno ng sunod mga kaibigan, sunod mga buwanan. Yes. Hindi lang abunda sa mga material. Uno mo, sulay, saya kita Yay! Sunod, si Brad. Ay, lagi mo ma. Lagi mo kuya. Ako tuwayan mo. Asa na mo po eh. 50 years lang. Di ba lang muna na trials karon sa kinabuhi. Pero yun yung na-handle ito yung karaw, at mo pa TikTok, mga problema. Yung sa mga kalo, dahil yung kabaho ng problema ng asa yung utang. Ang kasupaanan ng kalipay, kabaho ng mga asa yung utang ba? So pag abot sa pan, siya na yung kasupaanan, inaamta sa kalipay, sa paglasig. So, tumawag yung punta mo katawa, smile. Kasi naman sa may mga pagsulay ba, magluto. Pero, muna nga, padayon lang sa pag-alagad. Mamatay kayo ng fan. Matulungin nyo sa bawang sa Yay! ayun talaga sa tanong. Kita lang yung kita pa. Pwede tumingin. Yay! Sunod, si Brad Elmer. Hindi ka Brad Elmer. Ayun lagi mo diyan ingay na ingay ko. Sa ito ba ni? minalay sila sa una tao kami sa dalaga pa sila tao dalaga pa nakita yun yung kakili yung asawa sa unong niya bata pa wapa po oy salamat sila na ikan sa una sulay sila kinabuhi nagapadayon niya po sa pagpangalagan
labi na sa silang mga anak na so muna ko lang salamat ini bisan o paniwala sa mga sulay na madayon niyo mo o ginatid ka ni karon na ang Ginoo nga mo abot kay tao taas pag kinabuhi amo niya mo sulod na po tuig inayo sa pagkakataon magmanipayo ta Yay! Kaya natin, yung mataman. Lagi bro. Salamat. Ako, salamat ko sa mga kaya ninyo sa salamat ko sa Diyos sa kinabuhi ninyo na kamo pagkasimple sa pagkasimba. Salamat ko sa inyo. Bata na. Sa inyong mga pagsuway, Ginoo ang iyong Diyos yung maayo yun. Sa karon nga gidasin lang niya. Sa pag-ampo, kalumaw, Yay! Happy birthday! Sige, so ako po no, di ko pawahin. Sige te, happy birthday. Salamat kayo sa Ginoo nga isang tanang ila pero ang ka ng Ginoo na no, sa usara gani ang espiritu. Nakuya. Wala nga nalayon niya ang Ginoo nga usabod mo nga nagatag mo kadasig yun nga padayong pagyud nga mubarog sa pagpagamit diyan sa Ginoo. And then, tanang pag-sulaited, ang radyo inadasig, isip mama, na imuuna na itong normal sa atong kinabuhi nga. Kanang kuan ba, kanang gitawag ba nga always be ready. Kaya maabot mo yun na. Pero pinaka-importante nga na atay Ginoo. Yes, happy lang yun. Kasi, diin na to, na-feel sa atong heart, nga dihata na bless, padayon. Kanya, ganang kuan ayaw tanawa mga pagsulay ay tanawa mga problema kasi tanawa unsa kadako ang Ginoo nga motrabaho sa atin na tanan yun na may purpose mao na nga walay sulagma ayaw to wala na dili na tinuod nga aksidente na aksidente may tabo sa kinabuhi Kristo anon kuan na siya plano na daan sa Ginoo for us dili ma-discourage kung dili ko hugot pag yun o mag-action pag yun sa pangalanan sa Ginoo. And once again, Miss TV, happy birthday. Yay! Sa akong yatag ni Pastor. Sige, happy birthday! Ito na prayer. Huwag may magdahon. Kaya namog na kuwan mo na ko night. Naibuong lang ko nga ni Pakpak kung happy birthday. Ito ko ginito. Salamat na sa Ginoo sa kinabuhi sa tuig karon nga nag-celebrate sa siyang adlaw katawan. Una nga may apod ako kay kadasig nga tungkol kay nangalagad batas Ginoo atong kinuwaon ng kanunay kay bayaran sa Ginoo. Binigyan siya kalipay, binigyan siya sa nung tali atong pagkalagad. Padayon pagisa atong sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Una nga salamat na sa Ginoo nga ang iyang edad karon 39. Mura dili nila ibawan. 39 yung edad. Basta mga lagad na sa Ginoo makapabata gid. Ang tinuray gid yung mga vitamin sa atong kinabuhi mo gid ang Ginoo. Sa mga problema mura daw mura yung problema. Sige, akong iyang tanang women buwari dire nga atong i-prayer si Jen sa iyang di karon atong ihalat sa Ginoo kanang pagpasaylo sa kinabuhi. Hallelujah. Sige, ang mga women. Ginoong Diyos, salamat Lord God. Kabungtagon Ginoo. Salamat kay ikaw ang Diyos. Buhi ka mong ilagaran. Nga dili pagtulong, pagduka. Na binigyan sa kinabuhi. Tapos nanilig ka ng Ginoo. Nga nag-celebrate siya sa adlaw ng taon. Ika-39, ika-tuig. Ngayon mong gihatan niya ka ni Lord God. May kong pag-ampo Ginoo. Nga iyang enjoy. Ang iyong pagpangalaga niya ka ni Ginoo. Nga naging paging mga katuigan. Ngayon mong itabog sa kinabuhi Ginoo. Salamat Lord. Nga sa tanan mong panghandoy sa kinabuhi. Ikaw ang katumanan. Ikaw ang tubag Ginoo. Salamat Lord nga sa kinabuhi karon Ginoo nga magpayon siya nga nag-celebrate sa natawan
katuhan karon Ginoo. Salamat Lord sa mga walay paglubad. Salamat sa mga grasya ug kaluoy nga kanunay nga mga paglihok. Labi na gyud sulod silang panimalay. Nga walay gahaw magkaaway nga mubal na silang pagpangalagad. Walay gahaw magkaaway nga mubabag silang pagpangalagad. In the name of Jesus. Salamat Lord God nga himuon nilang inspirasyon ang mga pagsulay sa kinabuhi. Nga sama sa kinabuhi ni Job Ginoo. Nga imong isulayan dili sumod kay siya dautan kun dili patinumanon sa Ginoo. Mao sa Lord God sa kinabuhi di padulong sa diling Ginoo bat siyang anak Ginoo. Salamat Lord God nga ilang malabangan tungod kay imo magtugutan silang kinabuhi Ginoo. Salamat sa dagkong panalangin nga imo pagod silang kinabuhi Ginoo. Salamat Lord God nga ikaw ginang Dios magagamit silang kinabuhi nga mahimo silang taytayan sa mga kalag nga wala pagin makailan kanimo Ginoo. Salamat Lord sa kinabuhi sa tanan Ginoo. Tanan niyang pangandoy sa kinabuhi Lord God, akong ibutang na sa imong mga kamot tungod kay ikaw man ang tagiya sa tanan Ginoo. Salamat Lord God. Nga ning kabuntagon Ginoo, magong pag-ampo nga ikaw gid ang Dios mo'y giya sa kinabuhi. Ug bukti ang iyang kinabuhi Ginoo. Nga sa Lord God, nga samtang Ginoo nga nagpaabot kami sa imong pag-abot, pagbalik Ginoo dinhi sa kalibutan. Salamat Lord God nga kauban mi nimo Ginoo sa imong pagbalik Lord God. Labi na gyud sa kinabuhi sa tanan Ginoo. Lord, wala may laing iulit kanimo ang among buhing halad uban sa tanan Ginoo. Yes, Lord. Adlaw natawhan karon Ginoo. Salamat Lord uban sa kinabuhi ni Badloloy. May akong pag-ampo nga Lord God na ang imong kaluoy, ang kalinaw, ang grasya nga maghari sulod silang panimalay uban silang mga anak Ginoo. Salamat Lord God sa kadaugan sa inyong kinabuhi Ginoo. Nabinigyan silang pagpangalaga niya kanimo Ginoo. Salamat Lord God. Kamuntagon Ginoo. Akong ihalad kanimo Ginoo, kinabuhi sa tanan Ginoo. Daghan paging mga katuigan nga imong mabot sa kinabuhi. Gamita sa Ginoo para sa imong himayaan. Dalaygon sa Ginoo sa walay kamutan. Tanan dugog himaya. Akong igauli kanimo sa ngalan samahan sa anak kong sa Espiritu Santo ang tanan ni Jesus. Amen. Amen. Una na to una na to kantahan. Ano lang yata ang panahon niya? Ano? Let's hear the word from the birthday celebrant, Sternini! Yay! Kuntang ninyong tanan, mga kaibigan ko. Dako lang akong pasalamat sa akong karong birthday kay na timing sa overnight. Wala ko nag-expect nga maingunanin di ay akong birthday. First time nako nga nag-birthday nga dire sa church. First time sad nako nga birthdayhan ko nga nahadyo na ko na ganang nagminglan niya nita ba. So, salamat ko ninyo tanan sa inyong kamaayo, sa inyong effort nga gihatag diri sa ako karong birthday. Pasalamat sa ko nga naabot mi diri nga church nga kanang na nabati na mo sa mong kasing-kasing nga na-bless mi ba nga murag kanang naadyoy kadasig excited sa Bible study kung asa dapit maadto excited ba murag kanang umingon ta sayo kag alas 3 sayo kag mata alas 3 mata jud alas 3 no pero ingnon ka nga matag sayo ha kay manglabang nang murag gapoy ba no inana ba kung ang tanan pa lang excited nga mga lagad sa Ginoo pas ka jud niluta padayon pa ngayon sa Ginoo nga tagan pa jud mi og kadasig sa pagpangalagad ko nga bisan to adunay mga trials nga moabot sa mong kanyang kinabuhi pero dili ka na mo ibabag sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat ninyo pastor aduna day gihatag sa Ginoo nga namo pastor nga gigamit para namo nga madasig sa so, salamat ninyo sa inyong pagkuan sa birthday. Sige. Sagot ta. 30, 34. Yes. 34, 35, 36, 37, 38, 39. 39 pa. Nalilig. 1, 2, 3. Napuna ng edad. Napuna ng edad. Napuna ng edad. Nititinin o katawan.
kanunay, Lord. Salamat, Lord God, nga wala ka nagpasagad sa mga sa kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, nga nining pagkaon sa mga tubangan, Lord. Ikay magkakatag ka ng pulos din, Lord God. Nga mga magkakatag ko sa mga bastog sa mong kalawasan, Lord God. Karong tayo sa kapagtagon, Lord. Salamat, Lord God, nga ikaw mong tagaan sa tanang pasalamat, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat God. Salamatan sa tanan God, sa manugat, sa pagkaon nilang gandam Lord, ang Diyos mo panalangin niya. Amen. Amen. Makatag ng pusog, kalimutan mas ko sa mambit niya na Lord, sa manugat, sa ilang mga naggawa sa ilang panulanan Lord. Thank you, Lord. Kauli sa dugling pang mga pinulakulang panalangin Lord. Sa paman sa ilang mga pagkisikan ng mga sa ligas tanan, gawan salamatan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hi mga sis! Hala, gihungitan. Dito, gihungitan Chirel, oh. Chirel, gihungitan, no? Oh, ge. Wala nga, kita kong ngipon eh. Ano naman? Nasa maron? Di ka tulunan ng utan? Adilis, kita kong ngipon. Hi sis. Hi dong. Kuya. Ngawang sino. Grabe mo, nabib. Grabe.
Uy, awa dyan na. Awa niya. Grabe, murag di na siya mo. Sisimisat siya. Lisan malupit si Mi. Ay, atong bang mo diri ay. Atong bang mo diri. Okay, para may bawang ba kung kisay perfect yun. Okay, dato ka dyan. Okay, okay, okay. Kuya John, si Tati. Tayo sa sangalan nga. Kakanta po na diya. Kaya na Balik, kayo. Sayang, moy, sayang. Kasi nolong. Hala. Hala. Mura man na jogging. Kita kung diri pa ito na tinatawa. Ala! Magigil ka. Nagkatawa niya. Hoy, ay yung gitarista. Nilangwan niya ako katawa. Ay, maksud. Ako bisa yo ni sa ayo sa. Love you sa Brazil. Brazil may pare siya. Love you sa Brazil. Bradlito, di ko masaya. Tanaw mo, Aria. Tanaw mo dire, tanaw. Teka na, pwede na pagpagpag sa mo, ano? Hala ko lang, hala. Ay, diri mo ato bang oy. Diri mo ato bang hala ana gi. Hoy, galagot na sikat. Balik.
Hindi, ang hala kay ana man puli-puli man liog. Oh, ato bang lagi mo dire? Ato bang isuman? Asa mo ta? Yap. Basketball naman. 3 points. Sige mo katawa kasi mag-usap mo rin itong lubi. Ihotoy ka sa tawa. Ikaw. Okay. Ayo dah. Kaya na. Dali kay. Kasugod na ba ya? Ge. 1, 2, 3, go. Okay. Ah, nindot kayo mo tanawon. Wait. Galing ya. Wait, katawan na ha. Uy, katawa. Hala. Okay. Dili. Ala, ay. Ana, si Okay, alam mo din. Hala. Kamong duha at Ala, mo din. kamong duha mo ana. Hala. Oh, sakto. Ah, sakto. Okay, usap. Ah, okay. Oy, wala pa gani mo hala. Oh. Wala mo kusod Ah. mo. Hala ba mo ana? Ah. Ala. Oh. Okay. Hindi magpagulala mga ulo. Di man kay uno man eh. Duwa siguro. Kita na po, tanaw po sila. Dili ba? Wala na pormahan. Wala na pormahan. Siya mo mo sa kapit. Una ka sa wala napit sa tuos yan. Sa ana, Yan ang luto si Fred. Diritra kaya. Tubangan na ka. Apil galing. Irog dito, John. Irog. Okay, 1, 2, 3, go! Ngalan niya. Nalala siya. Ah, sige tayo. Salamat tayo. Sige. Ah. Oh, it's good. Yeah. Asa siya? Kuha na sa tigasoy. Ah, po, John. Anbang sila. Hi! Okay, usap. Pila man na take 4 na ni? Ha? Kay anniversary na ko ba? Kaya pormahan. Yan, ato sa lahat ang pala sa pormahan. Ah, okay na. Tubangan. Tupan ng tuyok. Pero nang maganahan lagi siya. Oo. Ah. Anya, John. Ikaw, John, sige na kakanaan. John, mura kag suso ba? Muna ba? Sila na. Siya, pwede ka magpag
Oh, ana, okay. Okay. Ay, ano? Kala bang mura kag bao ba? Iro gitu. Excited ko sa hala ba? Ah, si Elmer na, si Elmer na. Okay. Tarungan ninyo para ma-perfect. Ah. Magsige pa mo kuno na kanana. Kaya Sam. Yo, Sam, take 5 na na eh. Lapad na ko sa kinatawa. Okay. Iki-iki ay po ng lubot. Perfect ka ninyo. Paita si vlogger, ano na ako mo?